know where to find you. Nino, nga nasab siya. Nga nasab kong ikagtahan. Nasa silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Mulang! Christina, tutoki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo kang gwapa! Uy, hala! Alma! Asa mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo, ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. Tuo itaw ko. Ugo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga giswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Umo ka man, ayaw pagbuot. Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutan sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Para may lami eskwela. May uyab naman ka. Gusto na kong sugday mo uyab. Hindi. Catherine. Ipahuli ka na? Ay! May giniyara, Luis. Ikaw ginagagdag di malas ako doon. Ikaw. Nakasawa ba ako kanimo? Oh! Nangunsa! Ay, Tony. Yan ko tayo mga uyab ni Tinay. Tony. Pero... Kuluniyam ka, ha? Kulwapag ka! Kauyab ng tamit pa! Tony! Di ka matayo ka pa! Tony! Ay! Tony! Saan ka, Toy? Ha? Ayaw na lang pangitagagubo. Pilit, amigo! Kaway na! Ibog-ilog si Tinay ka ko! Hoy! Naon sa kadiya! Tarungan ng sulutihan ni mo, ha? Kay dili taon ta uyab. Ay pagsulting giilog ko ni Luis ni kanimo. Lalo man ba? Nasugto na ginugda ko ni mo. Pero may singit ang mistisong ilaw! Hoy! Hilom, ha? Amigo, di lang ko gusto kong kagubot ng gabi. Busa, mahimo ba kung mulakaw na kami? Ay, ayaw na pananghinan na niya, Luis, wey. Manakaw na ta. O ikaw sa Tony, ayaw pagdoon ako, ha? Nabastos ka naman. Kanahan naman ito ko ni mong makig-amigo sa una. Pero bastos ka na. Busa, di na ta amigo, ha? Dali na, Luis. Sakit ang kumo. Marang lupian. Usam kay taming sa dawa sa kisulong mo Luis. Anong dahil gayat yan? Luis, mahal. Ikaw na lang sabot atong tawahan, ha? Kung saan nga, hubog man to siya. Nakasabot ako sa iyong gibat. Nakagusto siya ni mo, mahal. Maulaki, pero sorry na lang siya kay naa naman ka. Ikaw magidang akong love. Love? Oh, love. Mahal. Mahal. Oh, mahal ko ikaw, Catherine. Salamat ha, Luis. Ay, tuod.
Gihamok ba ako sa inyong bahay ganinang adlaw ni George? Ha? Gihamok ni George? Kinsa mo ka na si George? Oh, hala! Huwag ka may bago kung kinsa na si George? Wala. Kana si George, multo na siya. O na magpuyo sa inyo. Iya kong gabat ganina. Naliman ka, gipalihok niya ng butang ninyo sa sala. Kung nahadlo ka man sa mong balay, ayaw na pagtrabaho dito. Oh, ha? Ay, kalain. Ano gud kay kwatang isuon ni Lolo Elmo na ako? Uy, mahal. Ako na ang muhatag kanimo og kwarta. Alba! Ay! Magka-Alba! Alba! Alba! Hala! Nangita pa rin gihapon sa ni Alma. Alba! Ay, nagkakaday si Alma, no? Alba! Ato na sila ikasugat, Luis. Dali, tabangan na to sa pagpangita ni Alma. Dali. Una sa pagdoon kanila. Ay, sige. Sunod na ako, ha? Alma! Pakita na mo! Kaya ba yun? Alma! Alma! Makita na mo, oy! Alba! Tiyo, patay naman tingali si Alma. Uy, Kapitan! Kapitan! Ay, huwag ba kini mauli si Alma? Nasa timbayhan. Wapa. May kay di agatinay. Ha? Ikaw magyun agad na pusang nakakita ni Alma. Unsa may tanaw ni mo niya, ha? May pauli ka to siya sa ila uwa. Ay, may pauli na lagi to, Kap. Pero... hoy. Tinay. Naun sa maga. Uy, Tinay, nang sa ka, uy. Ay, naman siya nga, eh. Nanong nitutok naman ka na mo, uy. Kung sa'yo na ni mo ni Alma. Unsa ka, uy? May pauli lagi to siya sa ila. Pero... Pero unsa lagi, tinay? Ay... Uy, Tinay, uy! Nga, misika naman yun na imong mga mata diha, uy! Man. Ay, basta. Klaro kay may pauli na to si Alma Sila. Yabang, dayhan na, uy. Mauli na. Pero wa palagi siya mauli sa ila. Aw, basin kon kap ba, may nalanganan lang siya kap ba? Aw, basin to siya mga barkada ba? Bangag sa ilong. Ha? Mga... Ay, klaro ba? Wa kay klaro. Dali naman mula husto si babaw. Alma! Klaro yan! Ay, Tinay, wa na kay gibuhat nga dautan kang Alma? Wa nga wa siya malahon sa ila? Uy, ikaw ba? Nasa basulti na bilya, uy? Hindi na ka, uy? Ha? Luis? Bantay lang ka, uy! Wa man didinis ako, Luis, si Luis. Bantay lang gid kang tinaya ka. Doon ang gani gibuhat nga daotan ni Alma, mapiso gid ka. Aw, sa mga payhana, uy. Ako magipasangin nilan. Luis? Luis, hain man ka. Luis? Niyara ko. Ay! Mahal! Kuya, wala ko ni mo mahal, uy! Ay, sa ko pa koreti diha, uy! Kuya, wala ko ni mo da! Naman ko ka magbarog diha sa ilawom sa tanom. Nga nang wamag ka mo doon ako ganina. Gusto ko lang ikaw ang bantayan sa layo, mahal. Ha? Mahal. Kanang, mangutan ako, mahal, ha? Nga mahadlok mong kamugunit na ako. Dili mayo nga musikit ako kanimo, mahal. Ha? Pero nga naman, uyab naman ta, di ba? Pwede man kamugunit sa kong kamot-good. Kinahanglan di kayo ka. Dili ka na makahayo kanimo. Nga, usa ka babae. Ha? Dali na. Iatod ko na ikaw sa inyo. Daoy. Naluoy man ko na kunauna ni Alma, uy. Wapagiday siya mauli sa ila. Hay, ako
Ako na magigipasan nila ni Bilya. Kung may nakaingon nga wa mauli sa ila si Alma. Ug gano'n nakasulti man siya niyan. Kay nakasulti man ko nila nga dito sa bahay si Alma. Unya nahadlok siya nako. Unsa? Pero, di naman kumadutla na namin naldita ni Bilya ba? Naanad naman ko ana. Gani, kung mamatay na ilang baboy sa ila, ako paghihapoy pa sa nginlan. Kinahanglan makita ang kananggingan na nung Alma. Bitaw, kay nahasulag maay niya mga ginikanan o ang mga tao ng dapita. Kinahanglan makita ang kanang buong babae. Pero, ano ka madlot man siya nako, Luis, no? Oh. Kinsa ang nahadlo ka mo, mahal ko. Si Alma. Ako man ta siyang tabangan. Pero, gitukmot ko niya kay doon ako nakoy hilo sa lawas. Hilo sa lawas? Mauna, mahal. Mura siyang napaso na ako. Mahilo ko na ko sa kulawas. Pagdali, mahal. Kinahanglan mo agad ka na sa inyo. Kaya mutabang ako sa papangitan niya ng Alma. Ah, ha? Mutabang yung kapagpangitan niya, Alma? Oo. Kinahanglan makita na siya. Tungod kay ikaw ang mamili ko kung dili siya makita. Unsa? Niya ka na sa inyo nataran. Sulod ba sa bahay? Lakaw una kumusot. Dili. Ikaw ang unang musod sa balay. Aron, mulakaw na ako. Aw. Sige. Mamong kaha. Good night. Sige, lakaw na. Sige. Kaya mo gawas ng imong lola. Sige. Mayong paghikatog, mahal ko. Ikaw sa mahal. Bye-bye. Hoy! Ay, Lelay! la. Uso ka ni pauli ka nga ikaw na? Walo la, uy. Gatod ko ni Luis. Oh, hain naman sila. Ikaw naman lagi na yung usa din he. Hain naman si Luis. Ay, tuan na lagi si Luis. May pauli na sa ila. Ay, basi mo tabang to pagpangita ni Alma. Nalingaw ka ba sa tong lakaw, Claudia? Nalingaw ka, Rodolfo. Nindot ka po'y ang kining maong panahon. Moderno na ang mga gamit. Daghan na ang mga tao. O dili na kita mailhan kung musagol kita sa bagang duot sa mga tao panahon sa kagabion. Mabulokon ka ng panahon na. Pero mas malipay ko kung kauban ta si Luis sa atong pagpanuroy. Lahi ang gusto ni Luis. Niya ka mo sa sala. Hoy, tigwang! Kinahanglan mo sunod ka sa among isugo kanimo. Buhi ang akong liog, Luis! Hain ang babae nga gingandan og Alma. Hain siya, Claudia! Gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugidlanon. Omo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tulob ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.